Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Igo yung flow may gala. Last Friday, okay pa man kayo ko sa buntag. Pagkaod to, luya naman kayo ko. Nya, dito mong bukid. Sikog, isip nga, kisa may nakatakod na ako nga nakapipiin ako may gala, nakatabon nga, kompleto yun. Pero, takdan gyapon. Siko, gunaw na kisay ka istorya na akong may flu. Istorya po niya akong staff sa hospital nga. Halos tanan medlig, flu dok. Mo lagi na, mahigala. Kung saan na niyo pagkaibalo, nga flu na siya, o direct COVID. So, ingani ni siya. May bawaan kini mo siya nga COVID may gala kay pagsugod pa lang sa imong kalintura maglisod na ka ginawa mo gina number 1 yun nga COVID yun na siya. Kaduha, kung kung ang imong kalintura dili mong baba, magsige lang kalintura, sige kalintura, dili na siya flu ba? COVID na siya. Nga naman, mas may diferensya. Kaya ang COVID ba gala, ang kalintura niya, padayon kita siya, padayon. Anton, magluya na lang yung kagyot. Nya, kay ang flu dili man. Pwede gani ka, magsuroy-suroy nga kay flu. Huwag sakit lang imong lawas, sakit imong ulo, pareha po sa COVID. Pero ulay lisod ginawa. Nya, kalintura mo, mababa man. Pero ang COVID may gala, dili. Wala, gyoy kawalaan sa imong kalintura. Masipag, pirmi na kami inom paracetamol ba? Kunya, ang ikatulo, ang sakit sa ulo sa COVID may gala, grabe. Sakit yun sa imong ulo niya. Dili pag yun dapit sa, dili sa ibabaw sa ulo ba? Ang sakit. Ang sa flu, wala na siya. Urag, luya lang ka, may sakit gamay mong ulo, pero dili gyud permanente ba. So, kanay mga simptomas may gala, may buang gini mo gyud kung nag-flu ba ka o nag-COVID ka. Ang ikaupat nga simptomas nga naa gyud na siya sa COVID may gala, magbasa imong tae. Kung wala ka kalibang pila ka adlaw, nag-flu na ka no. Wala, layo lang kayo posibilidad nga nag-COVID ka. Kunya, pareha man sa COVID o sa flu ang may gala, pait imong baba, way gana. Pero dili mawala imong lasa sa flu. Dili mawala. Sa COVID, wala yun. Kunya, naa siya mauban sa flu may gala nga, pait imong baba. Pero makalasa gyapon ka. Kaon ka, kasi kaonon nimo. So, ako, eda siyang diferensya. Ang ikalima, may gala. Sorry lang yun itong wala nakasugod ha. Kahit usay na bang yun, di na yun pa na siya mausaba. Ato na lang mo sa YouTube, may gala. Pag-subscribe lagi mo, kay naghan yun kayo matunan dito, wala. Dili na ninyo madungog sa ubang source. Media ba o sa wala. Wala nga po na siya. So, ang ikalima may gala, sige, butod imong tiyan kung COVID. Kung magbutod imong tiyan nga, kasabot. Wala kay gana, pareha sa flu. COVID. Wala yun kay gana yun. Pero, dili mawala ang lasa nimo. Makasimot ka, o saba, pero wala yun lami ikaon. Pugson lang yun mo imong kaon kay magkuhan mo ka, maluya mo ka. Ang karaghanan sa nag-COVID may gala, ang ikalima, naglisod ginawa. So, maingon mo nga, kung saan man ang magsugod ng lisod ginawa, dok? Usually, di mo masulti. Naiuban, wala. Pero, makita gini mo siya ba nga gahangos
Maghangos siya ba? Labaw maglakaw layo. Sige, pila lang kong kalakang, hangos na. Nya, mura kag matumba, magvertigo ka, kana malipong ka. Kana siya, pwede na siya ma-flu. Pero ang sa COVID, grabe. Magunit-gunit yung ka sa, magunit-gunit yung ka anak kung asa ka magunit, kaya wala man kag malipong yun. Ang sa flu, makatulog lang ka, makapahuway lang kag pila ka oras, o di ba, gwapo imong tulog sa gabi, pagkabuntag na ba? Wala na. Kaya imong ulog. Nalay, sino sipon, parehapon sa COVID, siponon ka. Ubo, nagyapon. Pareho lagi sila. Pareho yun sila. Pero ang makita ni mong mas grabe ang COVID symptoms kaysa flu symptoms. Karon, saan man na ninyo? Siyempre, kung gusto yun ninyo may bawaan, magpaswab yun para may bawaan ninyo nga COVID bagyong dili. Pero, lahi ng attitude sa Davao, may kailan. Ambot lang, ka-realize ba niya ang gobyerno ani, pero gagamay ang nagapaswab. Daghan kay kung makaistorya may gala sa labaw na gidri sa akong mga page, Facebook page, mga ano sila nga mag-COVID o dili. Nanginom laman mig paracetamol may gala. Dok. Yung kung COVID, bahala na sila diya. Kaya magyapay buhaton. I-quarantine lang kanila hinong kakatrabaho. Na siya ang attitude karong tragahanan sa mga taga-Davao may gala. Siyempre, kay makuha man ako ang feedback kay ako may istoryahan nila. Labaw na gini ako mga pasyente na akong long time na gina ako mga pasyente. Mo report gina sila. Una silang usay lagi. Mayroon din ko yun nga, kung mo-acknowledge lang unta ang gobyerno ba na side effect ang bakuna, mo-acknowledge lang good ba? Naalagi. Ang ilay nung itubag nga, wala side effect. Unya kay, sa tinod na igala, alos adlaw yung makadawat o mga klase-klaseng mga side effect. Mauna siya nga, niingon ko sa kong sarili nga, dili ba makuha ang doubt sa tao kung di gani mo i-open dili mo i-open sa katawhan nga kanina mo na yung mga side effect. Pero makabasa ba day ka na? Wala. Kadungog ba day ka sa mga opisyalis nato nga na side effect? Wala. Pati doktor. Na may side effect ang bakuna. Mayroon ako dahil, wala. Ang todron ba? Kada adlaw di ko makadungog anang manggawas ang lusay. Luya. Isod ginawa. Tana siya, dili na ako na siya malimod mahigala kay naman ko ka sa sentro gud sa media. Kay alam nga magpatibungol po ko nga naamang yun. Mo na siya nga gina-differentiate na ko ang flu o bakuna, flu o COVID, para makibalo mo, asagin mo pa yun. So, katong mga simptomas akong gingon nga gi-differentiate na ko ang flu o COVID, inyo to itansya. Itansya ninyo nga, grabe man ay kayong turaha, sipon, ubo. Ano naman siyang luya mga ko? COVID na. Sa una may gala, wala pa'y COVID ba? Sa una nga wala pa'y COVID, manginom lang mo paracetamol ba? Naiuban, utak bulinaw, mainom ng antibiotic. The more ka magluya kung mag-inom ka og antibiotic may gala sa virus infection. Dako kay siyang diferensya na silang duha. Kaya ang virus, pag inuman ni mong antibiotic, masamot kag kaluya. Murag ma-suppress ang imong ang imong immunity ba? Ang imong lawas ma-suppress ba nga mo fight sa virus. Muna siya nga
madismaya gyud ko gyud ang kadungog kog pasyente ba nga nainom siya antibiotic. Kada sakit antibiotic. Kada sakit sa ulo antibiotic. Kada kalibang antibiotic. Unsa naman tawon mo eh. Mao na siya nga sa karon ba dili pa gyud mawala sa tao ba nga mag self-medicate. Mangita gid mo pagi gyud nga makainom mo antibiotic. Nga wala kang gyud na sa effect sa imong sakit. Kung labaw na virus ha. Ha? Unsa ninyo pagkabalo nga virus kaysa bacterial? Unsa ninyo pagkabalo ana? Kani giritsada lang ako nag-istorya sa inyo may gala kay di na ko siya mahuman ba. Kanang kadaghan gani sa mga symptoms nga panago. So giritsada na lang nako, ha? Ang ang sipon nga nay ubo, virus na siya. Wala yung kay kinahanglan antibiotic unless nagyelo na imong plema. Kada gani nagpasabot nga ni sukol na imong lawas. Di na ka kinahanglan antibiotic ana kay siya na may bahala ana. Nagasugakod naman imong lawas mo fight sa virus. Kung imo siyang inuman og antibiotic, ha? Ang for example imong sakit flu, murag maluya pod ang imong lawas may kala kay mo fight man siya. Nag-fight na siya, patyon pag yun siya sa antibiotic. Kabalo ba mo nga ang epekto sa antibiotic sa lawas nato kaluya gyud. Ha? Kung wala pa mong kanotis ana, kung tinuod yun na karang nga tambal yun nga insakto ka ginahatag sa doktor, muna'y mainom nimo, luya gyud kagud ba? Samot na nga nanakay flu. Uya, inuman pa yun imong antibiotic, mali gyud. Karang mangutana mo sa ako. Ikaw, Dok, na-flu man ka. Sa ginom nimo? Ha? Paracetamol. Ha? Inga na lang simple mahigala. Kaya ang imong paracetamol mahigala, wala lang nasa sakit sa ulo, o kaluya, ha? O kalintura. Dili man na sa ingon nga tambalan nimo ang kagaw na virus. Di man siya makapatay. Wala gyud pa tambal nga makapatay sa virus mahigala. Ha? Bisag unsa na lang, pila na kalibo na karon mga tambal para sa COVID. Wala eh. Maluyag samot ang pasyente, imbis medyo kusog-kusog pa. Tagaag tambal para sa COVID, babay. Luya kayo. Dili ka recover. Mo na siya nga, unta, matun-an gina ninyo ba nga, ayaw pataka o inom tambal? Ayaw pataka. O sa gihimo na ako, sige lang kung inom tubig. Sige lang inom tubig. Kay, wa mong kigana. Bisa kung sao na ako, may lamig yun ikaon. Sige katulog. Di katulog, sige igda-igda lang. Di man ka katulog, kaya natuhog naman ka. Ang himo na ako, may igda-igda lang ko. Maka idlip gamay. Yan, kamata na po. Kasama mo na yung kung gihimo may gala. Unya, diya pag yun. Kung dili mo kabalo mo, pa-relax sa inyong lawas pa. Ha? Lingkod lang mo, lingkod. Ha? Kay kadaghanan yun sa inyong activities, murag mo drain sa inyong power, sa inyong energy gani. Mo drain yun sa yun. Kay ako nasanay naman yun kung may gala, kada adlaw, maglakaw-lakaw. Nagot, maski nagnanakaw sakit, maglakaw-lakaw yun ko yun. Kay makita mo yun akong mawala ang vertigo, mawala ang lipong, mawala ang kaluya. Asali, kaya lakaw-lakaw lang. Iya, ang ginawa na ako, may gala, normal man. Normal yun siya. Dili ko gapas pa pag ginawa. Kung magsige ko lakaw-lakaw. Pero ang usahay lang yun, dili na yun makaya sa imong lawas ang activities nimo. So, imbis nga mag-relax unta ko, naglakaw-lakaw lang gihapon ko. Naglakaw-lakaw gihapon ko. Kaya nasanay na pila, how many years na ko nga na may gara. Sukat sa pag-edad na ako siguro mga 30. Di ko kaundam. Kura ko kanang maluyag yung kay samot kung di ko maglihok-lihok. So, naglakaw-lakaw ko, naluyahin ko pagkagabi. So, kinahanglan yun mo mag-relax. Lingkod-lingkod.
Kung makatulog ka tanaw TV, diha ka tulog eh. Kung wala gyud kay yung kuan kaayo kanang kinahanglan gyud ka mo lihok sa ba. Paitag energy sa bago ka mo ugpo. Kay lisod kaayo mahigala kung imo siyang pugson imong lawas, lipong. Ganiya mga siguro mga alas 2 nakamatak kadlawon. Tiguang na god, di ba? Basta tiguang gani, na pagmata na alas 12 alauna, alas 2 di nakabalik. So, wa ko blood pressure. Normal man. Normal magkulitaw. Para straight. Normal gyapon. Hindi mo ko katulog. Sigong evaluate sa tibok adlaw na ako may gala. Nakunsa gani ko, ay sige, day kong katulog. Sige, day kong katulog. Yan, lamig kay kong tulog sa to. Kamatagaw ka alas 4. So, alangan, di nakakatulog sa gabi eh. Kamata manggagaling ka, wala, di nakakatulog. So, mao lagi ni. ang ako i-advise ko sa inyo ba? Labaw na gid mo tigpaminaw na ako. Paminawa sa inyong lawas may gala. Inyong timbang-timbangan ba? Dili man ingani itong flu na ko sa una. Sa araw pag wala ka kaagi og flu. Ako yun noon, nag-flu ko siguro mga mga 5 years ago pa. Pero mo na, alagsara yung kay ko magsakit ba? Pero magsakit gani ko, ma-feel yun ako nga, uy, luya man. Di lang tungkol sa akong edad, ha? Di lang tungkol sa akong edad. Pero, lahi yung kay ko kung magluya na gani ko, lain na niya. Basig wati na yung pirma ni. Basta ako yun evaluate yun akong activities may gala. Di ka katulog, evaluate din mo, gikan sa buntag, kung sa gihimo ni mo. Una ba kay gihimo nga, kuan, inom ka magkape, o soft drinks, di ka katulog yun. Karon bitaw ang kinaiya lang ko ron, di naman kumainom og kape. Di na kumainom og soft drinks, Minom na lang kog tea, og limusito. Para lang ko mainitan akong tiyan kay wag gyud gana. Wag gyud kana karon ng flu ko. Wag gyud gana may gala. Nya kay daghan kay kog trabaho sa clinic nga maluoy ka ba nga sus naglayo magikan pa sa Surigao. Nayubang gikan pa sa Cotabato, niabot, nag-hotel lang in town para lang makaabot sa akong sa akong clinic. Una siya nga, dili ko kaundang. Dili ko kaundang og trabaho. Hinoon, kung ingon ko nga, bakasyon sa ako karon, para baluoy ko kay may gala, kay feel na ko ba nga, nagsakripisyo na biya ni sila ng mga dire. Kasi lagi, mga away ko pasyente, ano man ni, kana naman dahil mong sakit. Ito nang kas-doktor dito sa inyo. Mingon ko sa akong pasyente, ay, kailan na mo ka-doktor kita na ako dito, di gyapon may maayo, dok. Ambot lang pero muna akong ginatudlo sa akong mga anak, kay mga doktor man. Ang pagka-doktor, dili kay, kanang ginagana. O kundi ba, lahi ang imong purpose para madato ka. Di na mao ang attitude sa doktor ginagala. Orang pag magdoktor ka, ang imong sarili imong ihatag yun sa mga tao nga kailangan nimo. Imo siyang ba? Mo gila imong mo na gila imong objective. Kung naamang galing kasapi ka gamay, okay ra. Pero dili gyud ka mga ambition nga magdato ka ba? Una, kamong mga parents na ay gusto magdoktor ng anak ninyo, isulti na ninyo, paminaw yun sa ako nga, wala, ang doktor, lisod kayo ang kinabuhi, kay makalimot man kasi mong sarili. Usay bitaw, makapaniuntog alas 2, alas 3, ngayon man ko nga, may pato akong driver, nakapaniuntog na. Ako yung taon, wala pa. Kaya humanon lang yun ako. Ang dedication sa kadoktor may gala, dili para sa ubang profession ba nga, tama na to Dili, maningana.
Humanon yun na nimo siya, ha? Kung pwede pa lang appeal po ka sa iyang para sa pasyente nga kuan po mo. Ha? Kamong duha ang kayod. Usay lagi kanang magsugod ko na ako'y sakit. Tapos atong sunod-sunod mo na akong crisis may gala. Ang nag-hypertensive crisis ko atong naging semana nga di na ako makontrol ang blood pressure nako. Kung nabuang man yung blood pressure bisag unsa na kung inom di gid siya magbaba ba. Akong sige evaluate nga unsa may akong nahimo ba nga nganong kwanto wala man gyud. So pasabot sa edad. Unya maingon mo nga basi siguro sa imong pagkaon dok ayaw ninyo og pasanginli ang pagkaon. Ayaw gyud. Pirmi mo makadungog ana. Nga magdieta, magkambyo og pagkaon, ha? Napay mga usa to? Kit unsa ni? Kaning keto analog unsa ni? Kaning diet, ha? Oh. Diet sa keto analog sus in town kamo mahigala. Ha? Ang inyong lawas ana ba inyong ginatesting nya kung mutakilid ang imong kidney mutakilid imong kasing-kasing kay related biya na sila sa pagkaon mahigala. For example, diabetes. Ha? Kung masig ka concentrate sa diabetes, di na ka makaon, di na nimo ano unsa may nagtabo. Unsa may pagkaon sa ubang parte sa lawas nimo. Ang atong baga, atong kasing-kasing, atong atay, atong kidney, atong muscles, atong heart, atong bukog. Kinahanglan man siya nutrition. Nya kay mo siyang tandugo na siya. Kung tandugo ninyo siya nga mo magyud na sa una pag yun mo mga bata pa mo na ninyo yung pagkaon. So kung inyo siyang i-manipulate ba, dili mo magdugay ba. Daghan kay kung makita may gala nga bata pa, luya na. Di na makontrol ang diabetes. Di na makontrol ang high blood. Kung ano man sila nga edad pa mag-50, gahit naman kayo yung blood pressure. Usay kayo, tutulo na kabuok pang high blood may gala. Combination na. Yung kung nga, usay, kanig yung ginabuhi na ito ba? Kung imo gyud siyang sundo ning mga trend sa ato kalibutan, daghang kay mga astig monggot, daghang kay mga astig ba nga tambag ana niya. Wala ba gyud background gani nga nganong nga nao man siya. Wala gyud. Kung pasaanan nay uban, mamaligya og kuan sa ako dok, i-endorse daw mi sa radyo bi. Ko nga unsa din na imong product dong. Ingana. Asa man ang inyong clinical trial ana dong? Unsa nag-study ba mo mga 1,000 pasyente nga nag-inom ana o nakita ba niyo mga side effect? Wala gyud. So maabot ang panahon nga ang imong lawas mo give up. Tingala lang ka nga duya naman kay ko. Lisod naman ko ginawa. Short naman kaya kung niwa naman kay gana mo kaon sige lang butod akong tiyan. Kani sila tanan mga simptomas may gala ba? Kuan na ba? Paano na tanan sa imong lawas? Di na siya kasabot. Kay kulang sa nutrition. Ha? Kay imo laging naminaw ka sa advice aning si Pulano nga wa gani kay balog unsay kuan na nagseminar lang isa ka semana patay. Sa daghang kay ko makomentaryo ani mga gala kay ana man gyud hilabtan pa man gyud na inyong pagkaon nga sukad mo na iyong gidak-an ngaon mo gingani ngano mang inyo man gyud kalabtan na siya nga para lang kandaw mataas ang kinabuhi sus intaw na gala kana ganing istorya ganing mukon ka last kid ka ni dok sir last kid ka ko mainom ka ni kada adlaw. So, namoy clinical trial ana daw. Nagtanaw mo ana day. Kung kinsa ba side effects sa pasyente. Kung epektibo ba? Wala. Makasaway gyud ko anang mamaligya ingana ba.
Kay kwarta lang yun. Kwartahay lang yun. Ambot lang ha, kay ultimo sa medical world, may gala sa mga doktor. Kwartahay nila ang put. Kasaway yun ko yun ana yun. Kay gamay nilang kayong doktor nga dedicated gani kayong mukuan sa pasyente. Muduyog sa pasyente ba? Talagsan na lang kakitagi nga na may gala. Kay yung saya gani, mag-ingon ko nga, kapalit lang bagong auto, okay na. Patay. Di magsilbi. Di. Okay pa na siguro karon pero madugay, wala ka. Di yun ka magdugay. Di yun ka magdugay kung inga ng attitude gani nga doktor. Di yun. So, inga ni may gala. Gihatag na akong differentiation. Unsa difference between flu o COVID. Kung wa pa mo ka-memorize, kay paspas kayong ba ni Dr. kagabi, ato mo sa YouTube, maminaw ninyo balik-balik karon magkasabot mo. Kay kaniya akong kinasulti dire, one of his kind gina siya mahigala. Walay lain makastorya nga na except ako kay ako magina-istorya sa inyo ang experience po. Ako pong i-evaluate ang katong mga pasyente nga nag-ingana. So, kung maminaw lang yung sa mga simptomas sa pasyente, dili ka mawala ba? Munang mayon ko nga, kaya pag inom antibiotic ka, kaya maluyag yun ka. Nya kay magpadala masilingan. Ay, pre, mainom ko antibiotic pre kay para maayo na yun ka. Disgrasya. Di ang imong hinong immunity, musukol nun ta sa virus, naluya po. Kay naigo man sa antibiotic. Unta to na ayaw na kag isa ka adlaw. Example lang yung kayo na ha. Example lang ni. Nasamad ka. Gamay kong samad. Gamay yung kayo samad. Imong butang ang ointment. Di sa udsang ointment. Sus. Abuto na isa ka bulan ba di ginamayo yun. Butangan og mga sa pabaday pang kanang ipang hunad-hunad. Imo pa nang ipasagdan, tulo ka adlaw, upat ka adlaw na ayaw na ba? Mao lagi na siya may galang nga. Tungod sa walay discretion ang pasyente, ambot lang ko sa Binisaya sa discretion. Walay discretion ang inyong pagtanaw sa inyong sakit. Magkamali. Kaya po na, example lang niya. Nag-flu na ka. Luya ka. Wega na mo kaon. Inom ka antibiotic. Yan, virus man. Ni samot o kaluya nimo. Samot nga wa kay gana. Magsabay na siya niya. Tungod sa imong kaluya, di na pud ka kaon. Usan may ikaon sa imong lawas? Usan may isuporta sa imong lawas? Mao na siya. Ayaw ginog patakaw, ginom tambal ba? Unaw na lang nga doktor na ko ha. Ang giinom na ako paracetamol lang. Wala ko nang inom. Wa mo kagiinom tambal nga lain. Paracetamol lang yun. Ang akong mga maintenance, pang high blood, pang diabetes, ako siyang ginatansya. Bago ko mong automatic, kadaganan sa inyo, pang high blood. Baski nagmubo kayong blood pressure. O diba, ni kuha na yun, imong kasing-kasing, niluya na yun kayo, kaya inuman pa nimong anti-hypertensive, babay. Mo lagi, sa tinuod may gala, nakarealize ko nga karong katigulang na ko, nga, lisod yung kayo, dili doktor ang imong kuhan ba? Ikaw, dili ka doktor, niya magtambal-tambal ka sa imong sarili. Lisod. Nakaingon yung ko sa akong sarili may gala nga, pahita no? Pahit kayo ka, dili magkakabalo ko sa imong buhaton. Para ganyan buntag. Before ko nainom tambal para sa blood may gala, nagkuha sa ko blood pressure. Kaya di bagsak man. Kaya managod nga abot na lang 120, 110. Koy, saan ako giinom akong pang high blood? Ako siyang timbang-timbang sa balag. Lakaw-lakaw sa ako. Bago ko, pagtanaw na ako nga,
Nisa ka na akong blood pressure, ay ako na inom pang high blood. Ha? Kani mga aspeto nga akong ginasulti sa inyo mga higala, di yung mo kabaluan ba? Muna siya nga, ang guidance sa doktor nimo ang magkuan, magbantay. Ha? Dili man na siya matun-an gyud. Kay ang among gitun-an almost 10 years. Experience pa yun nga 40 years, saan pa man nimo pagkabalo? Ha? Walay makaibaluan na except sa imong doktor ba? Mabitaw na sa mga tumo sa akong clinic. Daghang pangutana. Dugay kay ko maghuna-una. Ha? Dili ko magpataka lag hatag dahil reseta. Pag gani mo init imong lubot sa silya to ana na naka-reseta. Dili gyud ko mag-ana ba? Kay ako man na siya evaluate. Kinahanglan ba ni siya og tambal o dili? Ha? Permi na ko ana makasakop. Gyud. Permi na ko makasakop ana nga dili day siya organic pasabot nako dili tungod sa iyang lawas ang iyang gibati psychological permi ko kaana kabantayan na ba nya kadi biya ko psychiatrist ko nga ipatang-aw ta ka sa akong daughter-in-law kay psychiatrist man para may bawaan yun na imong problema permi di ko makasakop na magala so kung magkonsulta gani imong doktor ayaw mo og padala ng istorya nga sikat na guna siya ngani ngani siya ayaw mo ana pag first approach ninyo sa inyong doktor unya accommodating kay siya ambot lang sa Binisaya sa accommodating may gala accommodating kay siya mangtanag gyud siya istorya tapos eksaminon jud ka gyud ba ha kana siya nga doktor dedicated gina siya sa pagka-doktor, wala na siya nangitag kwarta. Wala gina siya kay kung layo pa kakaayo to pagkaspertahan niya tagaan na kagresita ay Santa Cruz de Igos. Usay maabot nimo ana. Wala gyud. Ha? Pero medyo ko kakitaan ako na. Konsulta og doktor. Ang ipanghatag tambal, pain relievers, para sa kalentura, unya di ay appendicitis na di. Sus, Santa Cruz de Igos. Ha? Maluwi ko ana sa pasyente ba kung magpakonsulta daw tanig doktor nga nang wa man gid ayo ni gitanaw eh. Karaganan sa doktor hadlok ay COVID. So di na lang siya magdoktor eh. Ha? May matakdan niya siya. Ay ayaw na lang pag-doktor. Undang klinik puyos balay. Sus, ambot lang ha kay muna kung kinayamigala nga. Nag-doktor man galing ka. Ha? Walay atrasay. Makubig ka magdili. Way atrasay. Atubang yung ka. Serbisyo yun sa imong pasyente kay kung dili, patay kang bata ka. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kanginan. Kanang mga side effect may gala nga luya, way gana kaon, malipong, part gid sa sakit may gala. Anang sakit ingana yun. So, kung naagani sa inyong side effect, na-apila sa inyong sakit, ayaw mo kabalaka na taig panahon ang inyong lawas makarecover. Di may biya vitamin ang kinalaan na ba? Paway lang yun. Ha? Kung di mo ganahan mo kaon, mangita kang pagi nga, ganahan ka mo kaon. Ha? Dili na ba na siya makuha ka ng naiuban nga mag-inom ng pilang daghan ng tambala at tabletas sus in town mali yung ka mahigala. Kay dili na nimo matabangan imong lawas mo recover. Naagi sa timeline. Siya bahala anak. Kano sa ba ka maayo, kano sa ba ka mawalang lipong, kano sa ba ka mawalang lisod ginawa. Na timeline. Tagaan lang yun nimo siya panahon ba? Pahulay. Okay? Once nga naa ganit ang mga side effects, kung dili nimo tagag panahon ang imong lawas, magsamot ba? Magsamot yun siya. So, ingani ang style ana may gala. Tagaig time yung lawas, magkapahulay, rest, lingkod-lingkod. Ha? Kung workaholic yun mo para sa ako, mahitag paagi nga, mahimo ninyo yung trabaho, na di ka kinalan mo
kuan yun, trabaho yun. Ha? Kayo, walay lain diya, Michael. Dili na makaya sa mga tabletas, di na makaya sa mga kayo uban, mamasahe dayon, kung sa dalahin mo para dayon makarecover. Wala, di ko mo to, anak. Kung mga tana gani mo, sa radyo, dito sa radyo, ang numero sa radyo is 0916 594 7747. 0916 594-7747. Ang numero sa akong sekretary Maygala, siya gid ang pinaka-importante nga tao nga tawagan ninyo kung asa ko. Kung magopera ba ko, mag-clinic ba ko, ha? Ang numero sa akong sekretary is 0995 221 8007. 0995 221 8007. Nagpasabutan na Maygala nga ayaw na lang yun mag-attempt tawag sa ako. Kaya di yun mo tawag mo. Di yun mo tubag mo. Labaw na yun. Wala ba sa akong phone book. Kaya ako yun ang reserve akong cellphone para sa mga hospital, sa mga doktor, sa mga nurses nga sige panawag sa ako. So dito sa akong sekretary mangutana 0995 221 8007. Okay. 0963-343-5250. Lalaki, 52-year-old, si Gaboy. Unsay tambal nagapunga, ay. Ang punga dong, daghang source. Kasing-kasing, baga, atay, kidney. Apil pa utok. So, mangingon ka nga, unsay tambal sa punga? Siguro, isa kadugpa ang solusyon na adoy. Ha? Dili na nimo makuha nga inom mo tambal para mawala ang punga, ay wala. Igilin taon. Ha? Imo gyud na siyang isulod sa imong utok na usik-usik lang yung mo inom kag tambal anak. Kay evaluate man siya kung asa na gikan na imong punga in taon. Dili ba na siya pwede og inuman na nimo diretso og tambal, wala man po'y tambal sa punga. Ha? So, pakonsulta sa imong doktor diha. Sa Sigaboy, na may mga doktor maayo diha, 0930-882-9905. Babae, 70-year-old, mati, na ay high blood, 280/100, pero wala man ko'y gibati. Na mao lagi na, gibati sa lawas. Dili lang makatulog o sayo na ako'y maintenance nga lusartan. Unsa ni? Pero dili maka permi ginatumar kay na wala man ko'y gibati. Pilay normal nga unsa ni? Creatinine dok. Salamat ay manang ang pinaka-traidor ng sakit, high blood. Wala pag yung kay simptomas, may stroke na ka. Naiuban, hangos lang. Naiuban, lipong lang. Naiuban, wala gyud. Pero high blood na di. Mao na siya, ang rason nga ang pag-inom sa high blood nga tambal, way putol. Forevermore na ginasagot. Walay putol. So, dili na mao imong gibuhat ng kanang dili nimo makatulog sayo, ha? Simptomas na siya nga taas imong blood pressure. Gamay ng bikil na, wa na, stroke na ka. So, pag inom og tambal gyud, ayaw undangi, ha? Maski pag unsay may tabo, ayaw undangi. Except ngadto ka sa doktor nimo, sulti ka nga, dok, unsa man akong blood pressure? Di naman mo baba. O, pasabot, kamyuhan. Wala gina. Kadaghanan sa inyo kung way gibati, way inumon. Dili mo mag-inom sa tambal, dili nga na. Continuous yun na siya. Ang upat ka tambal, mahigala nga, ang upat ka sakit nga, dili na siya pwede undangon. High blood, diabetes, sakit sa kasing-kasing,
Wala gyud kay undang ana og kaning arthritis. Kanang upat dili gyud na siya pwede imong undangon ba. Kay bigla-bigla na siya mo kuan. Mahitabo. Jose, 62-year-old, balita na ay plema sa tutunlan o ilalom sa ilong. Unsay cause o unsay tambal. Thank you. Minaw mi. Ay dong. Basta gani ang imong plema na tutunlan, niya pingot ang imong ilong. Ang rason ana kay na kay sinusitis. Kung na kay sinusitis, di kita siya maayog yun. Labaw na yung baligo, kag bugnaw, di siya maayaw. Bisa kung sa'y tambal yung inamon, wala, di makuha. So, imo antusan siya ba? So, dili, wala yung tambal nga makakuha ng sinusitis, may gala. Daghan na kaya kung pasyente nga ipanghatag na kung tambal, wala kaya. Di yun maayaw. 0951-517-0560 na ako'y high blood dili pa nako inom sa akong maintenance kay sili na lang akong ginainom. 53-year-old lalaki, taga Times Beach. Okay ra dok. Ay. May stroke gani kadong. Isa may pasangin lang nimo ang sili. O nagtuo-tuo laga sa imong silingan. Wala pa'y gulay, wala pa'y pagkaon nga makakontrol sa blood pressure dong. Wala pa. Kung naapa di, muna ako isulti sa inyo, pero ako mismo gani, gainom gani kong tambal, o gani kamundang. Wala tambal, tabletas, ginasya, yun. Ang evolution sa paghimo sa pang-high blood, may gala, dugay. Nagsugod pa na siya 1930s ang pang-high blood. Antod ga, nag-refine. Karon tungod sa hectic schedule sa atong society ba, di na makontrol og isa kabuk tabletas, 2 na, 3, 4. Mao ra siya nga, imbis nga nagka-modern na ta, samot ng tag-inom tambal. 0917-127-9944. Lucky, 58-year-old, aslang, unsay bawal sa naay kidney disease, stage 3, na heart bypass na. Kaning bawal-bawal na iba? Adong, kaning bawal-bawal ba? Wala ba yung studies himo ana? Kumo nakabutang dito nga musaka ang imong creatinine, kumukaon kay nga dili man na siya. Wala man na siya basis nga unang imo nang kambyuhan imong pagkaon. Wala gyud. Na proven na gyud ako sa kong sarili nga kung mo eksakto lagi kakaon, hinahinay kaayo imong kidney ba. Hinahinay gyud siya. Pero i-restrict nimo pagkaon nga ingana na lang, luya luya gyud gyud di ka magdugay. 0917 0955-980-5944 sa lalaki, 53-year-old, Tagum. Unsay tambal trangkaso kay nabasa ilan di panog labad ulo, sakit kalawasan o flu. Basta tamol, lain do. Inom mo tubig daghan. Walay antibiotika. 0991-449-7334. Ako tong pasyente nimo nga naay polycythemia vera. Pwede ba isabay ang prednisone o ang biodiazepam? Yes, wala problema dong. Kaya kung naman na sila, pang fever naman paracetamol. 0910-306-1248. Ang kaning pasyentiha may gala. Sa wala pa siya nagpakonsulta sa ako. Ang iyang hemoglobin ba? Kwan kayo, kanang espiso. Nga pula na gud iyang mata. Ang iyang lawas itong. Mao to nga
Ayun ko nga, cambio siguro tadong, di man jud ko hematologist, pero singa lang na to, kay daghan naman ka ni ato ang doktor. Yung magyap ka maayo, karon yung tao niya, no? May nabiya kayo siya, kabalik yung trabaho. 0910-306-1248, Dok, babae, 61, diabetic, pinobre lang ang pagkaon, gulay-gulay, isda, o panag sa karne. Pwede mo inom og isokal. O good, wala man na siya ginadili ang isokal nung aday. Wala siya ginadili. Labaw na gigwa kay gana makaon. Ha? Mainom ka kay isokal. 0910-306-1248. Diabetic ko, Dok, nga ay mo kalit magtusok-tusok sa akong tiil ug lapa-lapa. Makuratan ko, Dok, kung sa'y maayong itambal. Ingani ni siya dong. Ha? Ang diabetes, mubarag yun sa mga inyong mga kaugatan sa tiil. Pag kulang na ang supply sa dugo, sa tiil, ang unang sintomas, magtutusok imong tiil. Kaya kulang naman supply. Murag mo singgit ka ito imong mga tiil, di ba? Singgit na nga, oy, asa naman ang mong supply sa dugo? Nabara naman, kaugatan. Wala siyang anong rason gano'n na naitusok-tusok sa inyong tiil. Ang maka-prevent lang gid ana kung makontrol ninyo inyong diabetes. Walay lain. Walay lain. Kay once nga mapadayon na siya barado ang imong kaugatan sa tiil, putol ang tiil. Mao na siya ang resulta sa diabetes na uncontrolled. 09112 sorry siya? 1312-10776. 460. Dok, maglisod ko bawas. Unsay maayo ani. Diabetic, high blood, 46-year-old ko, Dok. Pagsugod og kapayas, Dong. Kaog kapayas kada adlaw. Di pagin makaya, palit og sinukot. Dulcolax. Inom. Pag di pagin maayo siya, pakonsulta na kag doktor. Kay naagi na problema sa imong large intestine sa colon. Kinahanglan ihulog-hug yun na siya kung nganong dili ka kalibang og tarong. Kay supposed to be makalibang jud ka everyday. 0910-549-4760 Doc Ed. Kining heartbeat ba parehas sa pulso? Kung ang heartbeat 73, maurab pod ba kadaghan ang pulso? Yes. Ang nagahimo sa imong pulso doy, ang nagahimo sa imong pulso kasing-kasing man nimo. Murag reflection lang na sa iyang pagbumba sa dugo. So dungo makuan nimo na. Daghan kayong lugar nga magkunitan nimo ang pulso. Naa diri sa tangkugo, naa diri sa imong sa temple ba sa Bisaya, o napo diri sa imong liog, napo diri lang kay diri sa imong butangana og rilo. 0955-554-3197 Dok, 6 years na ko stroke. Ginainom tambal, losartan sa buntag. Amlodipine sa hapon. Virginia, taga-Samal. Okay pa ba akong tambal hangtod karon? Ay, kani siya day, magpakuha ka blood pressure. At least once a month. Yung high blood gani ko magdala. Magpakuha gyud mo blood pressure once a month. Kay depende na kung unsay yung response ninyo sa tambal, may bawaan kung tama ba gyapon ang tambal. 0943-130-0796 female, 54-year-old. Ano sa niya? Ano sa niya? Lawang sigig, madunlan. Inom dayon tubig. Magkaon, sige, madunlan. Inom dayon tubig. Ay. Day, karagana na, labaw na yun sa babae, mabuo ang calcium. So, pagsugod og inom og vitamin C, vitamin calcium.
Ha? Pag di gyud siya mawala, mapakonsulta na kag doktor kay kinahanglan jud kag upper GI series. 0970-087-3417. Dok, di ba uric ang kinahanglan sa arthritis? Di ba uric? Oh. If ma-normalize na ang uric, mawala na sad ba ang arthritis? Depende sa klase sa arthritis nimo. Di ba, ningon ko sa inyo nga tulo ka buok ang klaseng arthritis, osteoarthritis, rheumatoid arthritis, daghan kayo. Kung uric ang rason nganong mag-arthritis, maski nagbaba na siya, nagnormal na siya, di pa na mawala ang iyong arthritis. Magsige na siya kay sige man tagkaon og tanan pagkaon nato na may uric. 0948-774-4171 na ay babae 70-year-old, wala may gibati nga sakit. Pagkabuntag, bigla lang namatay. Cause of death daw, acute myocardial infarction. Unsay pasabot, dok, salamat, buhangin. Ang sakit sa kasing-kasing may gala, wala na siya sintomas. Yun. Wala sintomas. Mukalit lang na siya kabarado imong kasing-kasing. Ha? Pagbara siya, muna siya infarct. Muna kitawag infarct kay dili nakasupply og dugo sa iyang sariling kasing-kasing. Di na nakasupply. So, nung itom ng kasing-kasing may gala, wala may supply dugo. Dito lang. Patay dito, basta gani myocardial infarction may gala. Gamay ra kayo survive ana. Mo bitaw na siya nga kung mapakonsulta ka doktor, wala kay gibati. I-stress ka, stress test. ECG, kung na ba impending ischemic heart disease. Unsay pasabot ana? Basig ang inyong kasing-kasing ba? Nagalisod na o supply sa dugo sa imong kasing-kasing mismo, sa iyang kasing-kasing mismo, pero wala pa kay symptoms. Mao na siyang rason. Nganong nga magpakonsulta gyud kag doktor o mag-annual physical examination ka. Kanang annual physical examination may galak. Required ra gyud na labaw na gyud mo lampas na kag 60. Para lang gud tanawon kung naba kay gibati nga wa kay gibati, ha? Na kay gibati nga wa kay gibati. Makita na sa mga laboratories kung under the guidance of your doctor. Dili pud ka magpataka og laboratory ana. Di yun ka pwede. Kay, hurot na imong isa kagatos, 100,000 siguro, mahurot na siya. Kay, ang imong doktor may magdesisyon na nga, ay, magtudiay ko siguro kanong, mag-pulmonary function test siguro ka. Nga na ba? Kay siya may makabalo, pila kalibo ng laboratory may gala. Dili na ninyo ma-decipher ba? Kinahanglan ang imong doktor din mag-guide. Labaw na yun, kailag yun sa inyo ba? Kung nagkonsulta mo permanente nga doktor, nana sa iyang record, makita yun niya nga, ang ECG na ito, mga 5 na katuig ba? Wala na ka nagpa-check up. Unya, ang imo rabang blood pressure, nagasak ka. Kani mga indication nga ni may gala, ang inyong doktor, mo kay baluan na ba? So, kung nagani mo, na mo spare ng kwarta, nakabunal mo Macau, paano physical examination mo? Ay inyong atuan, kato inyong doktor. Ayaw mong adtog laing doktor, kaya nga naman, mga papaman na siya sa inyo. Unsay nagtabo sa inyo, kung dito mo maatong laing doktor, maghimo pa na siya history sa imo. Naunsa ka sa una, nagsakit na ba kasing-kasing sa una? Iyan ang ihalugog sa imong history. Bago siya makahimo nga, himuo na to ni siguro mga laboratories. Pero kung kaibalo na siya sa imo, simuton lang ka niya ba? Layo pa ka. May na rin na siya, Noy, kumusta? Kailan naman siya sa imo? Maski pag dili na siya matanaw sa imong record, kaibalo na siya nga, si Manong na po si OPD. Gusto mo hindi mo sigarilyo sa una. Ilha na ka. Samantalang matukag laing doktor,
libugation ng bagong doktor ba? Iretsada kag laboratory nga, gamay ra kayo na 50,000 kung himuon ang niya tanan, niya, normal tanan. Muna problema. Kaya di man mao, wala man ang focus dito sa problema gyud nimo. Pasaan ang tusok-tusok imong tiil. Kung wala pa siya kabalo sa imong diabetes ka sa una, manguta na pa siya. Kung sa may tambal nimo sa diabetes na usay latest nimo nga blood sugar, usay mga tambal nimo nga ginainom nga kauban sa diabetes, ay so daghan kay pangtana may gala. Daghan yung kaigit. Ako gani mismo nga magbalik-balik na ng pasyente 10 years, 15 years. Matanaw pa dyan ko siyang record. Mga panahon pa 1986, 87, matanaw pa na. Kay, basig na ako'y nalimtan ba? Makita na ako sa inyong record nga. Sige naman di kag pneumonia nung. Sige mo kag pneumonia nung, 1990, nagsige kag nag-pneumonia na pa ka. Nga ni. Nay, problema dali sa imong baga nung. So, mag-focus ang akong utok ba dito sa imong main problem. Di biyan ang kuha sa laboratory no. Iratsada na tanan. Wala Kapila na ko ana nga. Nakay problema no Wala man daw. Way sakit sa tiyan. Gumana na. Kalibang ka kada adlaw. Kana lagi dok. Karon tag tulok adlaw na ko di kalibang. Ay. Nya wala biya ka nagsulti ana. Wa ka nagsulti ana sa first place. Kung bago imong doktor, bye-bye. Wala. Dili mao ang imong laboratory nga himo. So annual physical examination. Check up sa imong doktor gyud. If ever nga wa kay permanente nga doktor, adto sa imong doktor nga tan-aw nimo nga maayo kay mo kon sa imo ba? Di yun magdali. So mao nang mga doktor inyo atuan nga gala kay kanay siya rare na kay species na species may gala nga naa kay doktor nga mo kon sa imo ba? Mudapi gid sa inyo. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.